Anya laki din. Anya? Nabartak ka manan tuyo? Anya ka mutan? Awanan ti aldaw asaan ka nabartak? Sika talaga bagat ar-arte lang iti biyag, di pa nagbartek no maminsan. Anya maminsan nga ibagbagam? Kurang laangan kat saan ka nga agawid dito'y balay. Ado ti oras mo kadagiti kainumam gamda kami a pamilyam. Ha? Nalipatam sa mutan a pamilyado ka? Adda putot mo, Tonyo. Saan ka barutap no agawid ka iti oras akayat mo? Nagadula, iti manan nga. Imbagang-baga, tanya ka lagi tinaya. Sumardan ka man? Saan ka agsasaw akastoy? No saan akas tati aramidam? Salbag kakit de? Kasangsangpot yu payla ang tatang? Ngumrumor kayo manan? Tagtagarian ako. Adala pa panak. Ha? Di ka madanagan. Ta isang butan ka iti foods no agawidak. Promise mo dayta tatang? Uwin, promise. Basta no makaraing ni nanang mau, ibagam nga adda na pataganapan na ka. Uwan tatang. Agtungpal ka iti bilin ko. Tapno igatangan ka iti foods mo. Kin ay ayan mo. Uwan tatang. Nay, nakaturog aklaan. Itabo mangunak. Awan manan ni tatang mo. Adda ka no napatag-anapanan na. Nanang. Ha? Di na ka di imbagano sa dino. Saan mat nanang? Basta imbagana. Nga adda pa panan na. Sigurado. Anabartok tumananday dyan no sumangpot. Ay na. Makapaungot at talaga dayjay nga amam. Awanan di mar-aramidan na itibiyag na. No saan lang aday tagbarbartak. Wanya rod nanang. Ungtan nyo kuma. Tapno saanan niya uming-inom. Ay na. Uray siguro mano nga unget. Na itulangin ni tatang mo ti kinamanginom na. Nabartik na yan. Nag-aawid na kan. Agawit kang tata. Wala. Tama nga no sa pulon na nagiti apaw. Yun ay kang tata. Damdama pa ay. At apay ti arakasan tayo na ibos. Ibusan tayo pa ya. Sakbay tayo agsisinang agawit. Ha? Unay kantata. Damdama bay. At dapat ti arak kasan tayo anay boss. Ibusin tayo pa ya. Sakbay tayo nga agsisinang agamay. Ha? Nga rin tata. Di kayo matanagan. Tayo tulot kayo aging gaya balayo. Alang araw. Inuman tayo. Dahil tanabati nga arak. No saan nyo kayat nga umunaak. Kagamay. Wan tata. Malachi. Anya, saan ang agawid nito niyaw idirabi ay? Saan niya rod nanang? Diyak mo. No sa dino manan ati nagturturugan na. Anya, Ops, may narinig ako Anya man ang Mila. Sana nagawid di manong ko aton nyo idirabi Saan nga rod? Diyak mo. No sa dino tinapnapanan na. Anya? Ati ako nan bayi na mamartag. Ay sigurado manang. Dadino manan kanla kay Roger ti kaduana. Ha? Pay manday ja akabsat ko. Mala, di ka matanagan manang. Siyak ti makamukan ko na. Pagsasawak man.
naranaan ka manong. Ah, Imay ni manang igibalay di kalman. Imbaga nasaan ka kano anagawi di dirabi? anya? Katuan, wano, paawid ka pailaan. Ay, ko. Ayun, ading ko. Ay namanong aya, no bilang ta siya ti asawam, ay Diyos ko, pagtalawon kan. Saan ka na baro, tapno agawid ka iti anyaman nga oras sa kayat mo? Ay, si kakit di madating ka. Italaang mata na panak na kiinom. Anya, ay na, saan na ka makininangaw ha? Uray kamsat ka, saan ko akanunungan day tangar aramidam. Agbain ka kumamit iti asawam Di ka katagyaman, tauray ka sa tiugalim. Katman ano san nakalata ni manang mila. Ala, ustaon. Anya, kalaki din aya. Mapankan no sa dino ti papanam. Taagawid akmatag. Ay, nasaya at tabi nagbagaam di kapsat mo. Ay wananang, ayaman Dahil kami kalsada nagrana. Tano saan? Ay, ang mga no kinitusak daya lalaki. Ha? Imbes na mapanagtrabaho, dahil tamot mapanagbarbatag kararamidan na. Ay, Umay tulad dito'y balay, ituloy ko manan nga ungtan, ati na pa yan, dagiti babaro, na imbagpay dagiti agtutubo alalaki dito'y lugar tayo, amo dati agawid, ngam ni Manong Tonyo, saan? ala, bagaam tumanon anak ko. Ngam saan mo kumaunay a pagsasawan? Narigat mo. Ay, saan? Di ko makonsintiyan dahil alalaki. Kasaan na nasaya at aramidan na. No, agsakitin na kam na kanyak, was mi pakye. Oh, nagawid ka? Kunaklakit din no adan sa baling aw-awidam. Kat, alaangon amin akawas mo, tamapan kalaangan iti kayat mo apapanan. Ngam ti kasta, nga agawid ka no kayat mo, saan no saan? Anya ka din day tang ipagbagam. Aya, bakit? Anya ka din day nga ibagbagam nga? Apay tanga ka? Agungotak ay akastoy no saan akasta ti aramidam salbag kakit de? Nagawid ka pa ilaang? Di ka pa ilaagyan mo sa dino ti pag-iinuman nyo. Addan tulaan na yun Ha? Makaamo ka iti biyag mo? Ay, sus, among bakit? Mahirap mamatay ang masamang damaw. Anya? Alaos ton ti ungay. Bakit? Mangisagana ka man kididi ka nag? Mabisina kay. Ay naglaing kan! Ayabam dagijay sanger akakadwam, ta iso ti ibaon mo nga aggaw iti kanam. Nabartag tayo na. Naggana sa nabiyag baray. Ayun pare. Nagganas talaga. Sino bang nagsabing mahirap ang buhay? Siyat puno pare. Ano ba tiara kay unag? Nakakaraton ko naman. Kasta ka tayo baray. Gatuin pare. Isong uminom tayo uminom. Sumardeng tayo doon na naibosan. Ay, kasano na baray. Gagon mag-aawid no, kasta. Ay, sana parikot na ita pare. Anya, kalaki din na yan. Di ka matanagan. Saan matlang ang nakadigos na ibagan mo? Isong ayos lang. Nung bigat ton, di ba nagawid mo? Ang mga kamatinda ka dagiti babaklay di kalsada, ipilit mo tayo gawid. Kaya ni, rabin pare. Anya, kano lang itinasabat ko nga inungtak. Sa ita, saan man na nagawin? Saan nga rod? Jak mo, no sa dino man ang tinapananda. Ngam amok, adagidjay manen ka inuman na ti kakadwa na. Ay,
Una yung daya lalaki. Pay man, talaga pagpungpung tutanak na ijay. Ha? Ay, bayang manang. Siyak ti baka mo iti kapsat ko. No kasapulan ako tarak tapno agnakam. Aramida. Ang nilakit din na ya. Malpas pa natitawan nga awan lata ti nagbalbaliwan na. Wan nga ron. Sigod amang martak. Ngam nakarkaramot manan ita. Anaam-am muna dayjay alakay. Ay, inton ko an oray da alakay ikugtar ko. Sana siyak ti padpadasan da. Tano siyak ti agungat. Awan pipilyak. Lakay man wen no sino dita. Lugubak ko na kat. Ay na. Ay na. Una yung di kastoy abiyag. Naira na pailaang mat nga. Itapas ko ti panaguyag ko. Ay kat, anya tinam na maam ngay. Kurang laang daytay ti arak. Unay kamatan bakit? Kasta mo nang di magbagam. Katpud no mo ti ibagbagak, saan aya? No anya ka no tinakaalaam iti uyak mo, isumot laang ti agas na. Anya. Iso nga anya pa laang ti aramidam. Ingkan, ijayan dagiti babarkadam. Sigurado, nga arak laang ti makaagas iti dayta. Ay, sumardang ka man si Camila. Nagatungay pagbagam dita. Nasakit lang arudan ti ulog. Kasta pa iti pagbagam. Di naklang arudan mayalaan iti agas. Anya, agurigor ni pare Tonyo. Kunam tata. Uwin ka daw. Iso, matin ako na ni bakit na itay na sabat ka. Ay, mahinang nila lang. Anya nga tati makagapaw, tagurigor. Diyay nga ta panagin inom na. Ay, kat mabalin siguro ah. Ay awanin na nukas diyay naging gaintun baro ataway. Saan na makataga iti color nga ara. Ay, kat awanin na nga talaga. Sayang, mate. Ngamin posiblay no itulok ni pare Tonyo asaan nga umimbag. Oh, dahil diyay pa iti kunam tata. Agbibisin iti arak. Ayun na. Nakunampay. Iso ama sigurado, tata. Umay ito nga umay da diyay. Ay, si kamat gaya man ang Mila. Sa dino ti papanam, nagsapa kamatan. Ay na, mapanak man iti Teresena, ipag. Gumatangak iti agas ni Tonyo. Ha? Agas? Apay, agan ano ni manong ko? Kat no, iti na minsan pa'y ngal daw nga aggurigor. Iso nga adalaang iti balay agmalmalam anakaida. Ah, kasta kayam. Idi damo, aguyot laeng. Ngam kalpasan ti manungal daw. Ay, kasta unay mo tanapudot ti bagina. Awan lat dadanaga kiti kasken kuan ama martek. Ialalaan pa'y lang iti agas. Ay saanan manang, ay na, makaamo matan iti biyag na. Ha? Bay amon manang. Urayan naklangan inton malam. Kalpasan ti trabaho, umayak to ijay. Urayan na. Agyaman ka ura imbaga ni bakla saan ka nga igatangan iti agas mo, napanaklat tagimmatang. Unay matanda yakapsat ko. Siyempre uray asino mat, makaungot iti kasta nga ugalim. Oh, sa dino ita, ti ayandag iti kainumam. Ayabam ida, ta iso ti mga sikasukon ka. Eh, bakit? Pangasim ka di Nagmadilang nga rodan ti marikrik-nak. Ngam kasta pa'y lang matibagbagam. Nagmadilang nga rodan ti marikrik-nak. Ngam kasta pa'y lang ti bagbagam mat. Anya ka matan bakit? Ay, dinak dilaw-dilaw na kastaton nyo. Pudno ti ibagbagak. Eh, kan, mabisinak pa'y din. At akati, inlutom amakan bakit? Ay awan, uray saan kan amang mangan. Uray ada inlutok amakan. Para lang kada kami iti anak ta.
Tumaram day ta agas mo, nga ura awan karga day ta tiyan mo, marwam ka. Bakit? Inkasarakan da gijay ka inumam. Isu ti pagdawatam iti kanam ita masakit ka. Nay, kasangsangpet mo pa ila ang anak ko. Ang papanamanan. Ay, mapana kaya balay damanong Tonyo nanang. Anyat aramidam ijay. Ay, kat sarong karak aja mamarta ka anak yon, nanang. Ha? Naimbag ta na sabat ko ni Manang Mila itay bigat. Iso anaamuak akas taon ay tigurigor ni Manong Tonyo. Anya? Abag iso, nalabsak mat itay dadino kan dagiti kainuman na ijay tersena ni Baget Donna. Ha? Barang nakaturog daya lalaki. Ibagkat ko ipan ko iyayan dagiti mamarta ka barkada na. Kakitaak man, no maagasan da. Anya? Oh, italaang nga imay kayo dito balay, tita. Wan, namuak nga men nga gurigor ni datang mo. Ayawan, tita. Adda ni tatang ijay silid na. Nagmayat titurog na. Kasta gadi, nasayat no kasta. Riingag ka di, tita. Ay, saan anak ko? Bayam amaturog ni tatang mo, tada pangipanaken ko na. Ha? Wan, aguli makalanga. Be quiet. Sigurado ka kadi? Akaba ulam nga ibagkat ni Tonyo? Ipag? Ay kabala ka. Ha? Ala, ikatagpay lang ti kinabaklak. Agpakalalaki agpay lang ita. Anya? Imposible adyak kabalan nga ibagkat ni manong ko. Ket no nakakot-kotong, gapo iti ka iinom na. Ala ibagkat mo nga rudan, kabayatan anagmayat titurog na. Masiguradok, asaan ang makariing dayta? Gapo ta saan ang nakaturog idirabi gapo iti uyok na. Kasta ka di? Ala, aguli magkayo nga rod, ta ibagkat kon. Ha? Apay nga yung bagkat mo matan ni Manong mo nito pag-iinuman may. Siga, bakla. Iniyag ko dito ay tamok at dito di pakaagasan ti gurigor na. Abay nga. At data dito'y ating ka. Aday ta. Nakapuot ka madgaya man Manong Tonyo. Anya may lang tararamidam. Ay kat uminom kan dagito iti makagas kan kasa na ya. Sa makagas kin ko. Anya ka munta natin ka. Jack, matlakit din. Napuutan nga. Inyag na dito eh. Bumangon ka din pare. Uminom tayo magpaiso. Ay na pare. Pasensya kayo ko man. Jack ba'y makainom ita? Mga no. Adada, kumaro ti gurigor ko. Adula amin nga mom. Kumaro ti gurigor ko nga. Uminom ka kit di Uray awan pa yan binaswan. Iti kasta. Maminsan amay kat na ita gurigor mo. Isukagas na to, Joe. Ay, nyakamat natin ka. Imbes nga ija hospital, di pangipanam kanyak. Saan mat? Tadi ito'y pailang mat pag-inuman. Kati sumat. Isumat na ito iti makaagas kan kasana ya. Hospital nga ibagbagam. Dito ikan nga umyan. Uray saan kan nga gaw-awit ija barayo. Total, awan matlang Sir Jim. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay.